Kana nagay ko mautong guys ngit kay di na jud na mantos ang kanget-nget sa ahong gamas nga mudagan nga ris ang ja. Jadi utong ug di pala jud kanang pala man jud ko yung mga anak namin na jud ipahuway. Dito lang jud ko ning kuan guys nga aga mang inahan arang ka strong kazo kanang lig-in kazo nga pagkaina. Kay grabe ag kanang pagsuway jud sa kainahan. Sa kanila sa mga pangtabo sa isang mga anak bitan niya siya ni Gabriel sila ni Eugene sumanan niya sirahan niya ay hindi karamihan dati marami karamihan mga nga disud lagi rin natin ako lang iba ito da. Hello guys, good morning guys. Ang tawag des nanay karon kay gimingaw ko sang janjan kay panang ano panak ko na uli nga isang pagtuo. Kana kanang bakasyon akong sa klase ron. Gimingaw ko na sa nanay nimo na. Ha? Hello nay. Janjan. Musta man din nay? Hello nay. Karon pang katapusan. Magkuhan pa man may kanang mag-jail trip pa may. Wa pa man naman. Mama na mo na naman na bilin performance. Daghan na ganin nang uli na to kuan boarding house. Halos ako na lang may nabili na to boarding house, ako ba nang uli na. Taga-Yubi kay sa Zoom sila. Kinabitaw das bahay na eh. Ag charger kaya wala napit nila tapurami. Ang lapas sa una. Wala sila nakahapit mandari. Padarang tiri, maring pulos tiri nung si mana, ari mo ko nung puda. Sige, sige. Nay. Sige nay. Sige ko alaman tong tila na to. Oo, kan ikaw katumbahan ganiko. Ano ko din ni? Nangyaba ko na lipang ko kalit ning unda ko glaba ja. Kuan ko tughong ko gluto. Wala kaya na. Bakol kan kasi sakit lagi ang gams. What? Lagi tapos ng computer. Dahil kaya ako computer. Dahil pang sakit siguro kay ganun gi. Wala ka nang kakal. Siguro ko na makakuan. Ang laba ko ako kaman kay na. Nagtudod kagang pananaw. Gi kon ko gi kabuhi. Ano ko no kung sa kuno kay. Ayun kalong Ginoo. Biar lutog suha. Asang tilahe mo nakita na dakan makugtin. Ha? Natag nasta kasi budas niya agi pang tuig. Naidaghan nga na ng tila, wa na natahi. Tama, lagudan. Pila mo nakita na to siguro sa malig. Duha. Duha. Imo ka na, kita may yung katayon. Ang katayon sila. Sige. Sige nay, sige bye nay. Bye. Hi guys, pasensya na mo guys sa kanang ako naka-vlog pang 3 days na jud adlaw. Ako naka-vlog kay aras kita jud hanggang mas Ginoo ko di jud magwanta halos. Ja. Luto dai ko kuan. Nilunaw. Ja sa sakita dinhi guys. Ang danggan na ning kuan ngat kazo ko kan kaon ja. Mo ni karon nga nagkuan ko nagluto ko kamuti og kuan saging hanggi ilunaw.
guys, agahang gikuan ay wala ba way pilit. Wala ni kanang ay kanang kamote ra o bugas nga red. Da ang ilunod akon guys. Ang ilunod paglutuan eh. Sana na. Dahil na guys ang ilunod din pala ako tinoon nagimalas na. Tan out. Ano si Marlos? Sila gusto ka lang magkilat-kilat na ilang ibang mo, no? So, oto na lang mo sigag balik. Yatod na. Kanya itong dungagan nga. Kurente. Kasunod sa nang dani. Sa doka oras. Ang balik na kurente. Yung jadi nagkakaandar ko yung kurente guys. Kaya mong dungagan kurente man. So, diyan lang diya. Ang iba din des saka on guys kay ning awas. Ngani, lugas tra ni siya guys ug kamuting on. So guys, pila na ko kaadlaw nga agang kaon mga ingani na tud. Na humok kay di magagwanta arang kajong sakita kajong hanggam si kaon. Oh, Ginoo. Naglibog na ko dani guys kay kabiligana na sugong gipang tambodan ni mga resita sa doktor. Hindi man jud mo tuog unsa jud gani nga ano man di man makuha. Ingit. Aman. Nga tasa. Magkakata ko na aman. Ngita ako sang kwento oy. Pero guys, ang ganda rin. Huwag ako dyan. Sinagpiso na din na dawatan dito. Basig na kasing kwenta. Basig na kasing kwenta. Naku yung kwenta na eh. Ikaw, panaray mo. So guys, nagunaon ako kaon kay bagoy panood to. Diya. Parang na ay nagkatoy nagangti dyan kay ganina lagi mo lagi tuog. Parang na ay nalipeng ko. Guys, nauwan meron Domingo ha. Salamat sa Ginoo kay Higuan. So naglagas sa pagbuwan guys, anong kasuga. Kaya kada magkamandarang kuwan gabi kasuga nagbuwan doon. Diya. Dapat lang sa jalan pagbuwan. So guys, kuwan day guys, hindi kanila dahil na malinis lang ganda ari sa kanila. So, ganun na, may tawa ako. Dandan kaya na lagi niwali ito sa mga bahay. Ganun dati. May pa rin siya naman sa isang panong kuwan guys, miski na guys, sa isa naman tayo kasi siya naka-visit. Na kung bilang student, so wakil siya na-visit sa mga ulit at ibaminaw. So, rin na lang. So, naluwit ko sa inahan guys, lalo mag-ibang sitwasyon na nagkaroon. Pero, nakaubaw ko kasi yung like, ang strong din na pagkainahan. Kaya laliman ka, ay di man nahihilin, at kaya huwag dahil natitirahan ba na, ang panganay, huwag ang pinangunguran. Sisura niyo guys, at alam mo yung pabigla ko sirasyon. Kaya mo madukong ngayon nga na guys, itirahan yung dinas ko kami. Kaya di mapiligo siya na yung anak. Hindi lang. Hindi lang. Pinsa dito sa hall pa na sa Pugawa daro kay di panagin sa kay sa bulto ni kuana ni guys 1 week na nga sa nang gara din ang sakit di bago nga Mukhang. Puro kang kami no. Ito ba may ginapili?
Di kan sa bibingo ang bingunan ng klase. So guys, pasensya na mo guys. Kay una ko istorya kay kanang sakit lagi sa dito kuan. Daw-daw, diba? Good. So ako, ilalim mo sa kainahan na kuwan na ang mga anak na ang mga wiwamuti nila. Adult na na kay sila na. Sige na ng stone sa Bisaya. Good. O ligon sa pagkainahan. Sa kanya sa mga pangtabo sa isang mga anak. Bitan niya siya nila pwede, o sila ni jeans. Sumanan niya sirahan, nila ay pilit karahinon, dati marami karahinon, wala nga lisod. Lagi rin mati, ako na mati ko. So, siguro sa karong tuiga ang yatag is ginuna ng mga kuan, mga pagsuway. Sabaw ko guys na tanan nga di na ihatag sa ginuna pero ganun natin makalanan. So, mana nga kalanay halaman sa diyan po na unta mga kinahangtan. So nag-uwan guys. Ja. Kundi guys kanang nay ujo ko sa kamtang ni manang hilin mo na nga ako gusto ta kong mo ganito guys kung bantay ni ja problema lagi po gibati. Ja, kuan mahalik na kumo atong doktor kay ang naghanan na kong doktor gi kuanan di man jud ni matud ani ang sakit ja. Kuan ni guys kanang mag kuan manay panahon nga mawa si Jan ja karon grabe jeng sakita karon pazukon na kakuan nga razon sakita jud ni daganas ang danggan ja. Ginakos Ginoo nga kanang murag Ginoo no unsa jud ni di jud man to sa kasakit. Tara mga tao dali guys mapiktuhan na kay asa peuton ko. Kanang mairita ko. Basta ka nang mga tao mansukog pasaylo ka ang danggan din sa ibabaw mo dagan na rignit-nget sa adyo nga namin lagi ingateng sa kasakit. Ja mo guys nga 3 days adyo ko na kahimog edit ja haram mo dyan pagsunog edit guys kinahanglan dyan ko nga ka-upload og vlog pod kay kuan ka nang saan na laman na kuy kulehiyo ja na kanang Ginoo kanang sayan dani nakadakag tabang ba sa paning hang pag-vlog lagi guys sa ahong estudyante mo na nga agwantalan jud ko kanang edit sa arang tagang danggan Ginoo ko ja pasensya jud mo sa naging lang ko naka-upload og vlog diyan na-stress ko na ganahan na daghan problema mo ni siguro ni nga arang gasangat-ngata pinakagabi di ko kato guys kay arang dun ka sakit ja kanang nahut lagi to ang pink salt basig mamakor di kusbay makapadyo ko pink salt ni nanay guys yung bundak na pag-uwan bundak na po na basig kilat hindi na guys kanang may kuan ni kasi mahalik ka ang butangan o white flower kay marilib na jud banget wala yang kapilit dani so guys tanaw ko sa agtos ng huli na pinasara sa hospital karon nakuan ko nakahila ko na ganahuna guys may nagbantay si Jack dito saan man ako gusto ko mo kanta ni Jaja na lito gibati saan naman kadang-kadang jud ni na girang bati pa rin kung naging sumana nakanto ko dito guys dito ko tudig mo sa hospital kaya nakamod sa kahong kalit masahin ko ang hanggang